Ang Church of Christ o Iglesia ni Kristo nga nagatuo sa pagka-Dios ni Kristo mutanyag ning tulumanon. Pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. Pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. Kini nga tulumanon gituyo aron makagiya kanato sa pagsunod sa kamabuton sa Dios pinaagi sa pagtuman sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sumala sa balaang kasulatan. Bisan kinsang magauna apan dili magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, walay Dios. Busa higala, sunda kining tulumanon. Pabilin kita sa pagtulunan ni Kristo. Ug karon, ania ang inyo. Daghantag manunggan marigsulan nga mga pangatarungan sa mga tawo nga di lagi kuno Dios to. Ang yawa lagi kuno nya gamito nila si Hum. Kay sa diha kuno nga gitandog ni Satanas si Hum, moto nga nananghid siya sa Dios. Muna makiksunan. O, ang tao man to sa Dios, makiksunan mo, sulayan. Pagsulay to sa tao, sa Dios, niya kita nakasiguro tang tao ta sa Dios. So, ang mga tao sa Dios, sulayo na sa Dios. Kaya kung huwag magpasabot ka, kung ikaw iyan na ka sa Dios, gawas noon ka na sa pagsulay. Pero, himalo eh, nga ang Dios doon ako'y kapungot. Kiyumsa na to pagsiguro ng tao ta sa Dios, aron makaingon ta nga pagsulay to. Muna makiksunan. Ay hatam ingon nga pagsulay sa ato ah, pautan asa tao baka sa Dios. Kay baloi matulpas bala ang kasulatan, ang Dios dili mamati sa mga makasasala. So, kun di ka tao sa Dios, dili to pagsulay silot kito makikuna. Gawas pa nining ato kapanahonan karon. Sa una panahon ni Hob, wala pa man to gapusa ang yawa. Pwede pa siya makalakaw-lakaw. May gahong pa siya makiksunan. Pero karon pag-ingon sa atong Ginoong Hesus Kristo, sa dihang gibuntog na niya ang yawa, gikwaan na siya sa gahong, gapos ng yawa ron. Pag-ingon ni Kristo nga ang tanang kagahong, gihatag ka na ko sa langit o sa yuta, na pa nabilin sa yawa. Ang nabilin sa yawa karon makiksunan, pagpanintal ra gyud. Magpakaroon ingnon siyang gamhanan, pero wa na'y gahong yawa makiksunan. Oy, si Kristo na ang labing gamhanan karon. Dili siya makabuot sa kaning ato ang kinaiyahan. Ang Diyos mo'y nagbuot, ana. Ang Diyos nagbuot sa hangin, sa ulan, sa baha, sa linog. Ang Diyos nagbuot, ana. Dili ko hindi makasugo ang yawa na makisunan. Dili mo na makita sa Biblia. Kay ginapos naman siya karon. So ang gibuhat sa yawa karon naglibot-libot na lang, mangita o matukod. Manintal na lang ang yawa, makisunan. Magdamay. Dili man ang Diyos manintal, Bradpan. Ang yawa mo ay manintal, mauna, pero dili siya makahimo o kalamidad, makiksunan. Karon ni ining panahon na nga, humana, gigapos na siya pinagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gikwaan na siya sa power, man. Mauna, makiksunan. Kay mato ni Kristo, ang tanang kagahom, gihatag ka na ko sa langit o sa yuta. Unya, nalang na igyapon ang gahom ang yawa. So, buti masamot, makakon na is Kristo. Ngamingo siya, tanang kagahom na kaniya, unya, ang yawa na pa na igahom. Wala na igahom ang yawa, makiksunan. Ngamo, ang tag-iyas kamatayon. Gibuntog naman sa itong Ginoong Hesus Kristo, pero naasaya karon ang pagkontrolar. Sa hutang-hutang sa ginabuhi. Muna nga may ngunta, nga nung naamay kalamidad, muna makiksunan. Atong sa nito bagon makiksunan, sa dili patabo to, mutubag sa mga pangutana o sa mga pungutana. Naamay pungutana god nga wag yun mangita itong kamaturan, napungut lang maong nangutana. So dili, wala mangitag informasyon. Nangutana, tungod kay napungut. Muna itawag na kong pungutana. Ay mo, kapungutana makiksunan. Pangutana. Ha? Ayaw pangutana nga na kay giandam nga tubag. So nangutana ka kay wa kay tubag. Mao na nindot nga pangutana kay nangitag impormasyon gusto mahibalo. Okay, nganong duna may mga kalamidad? Ania, makitsunan. Second Chronicles 7:14, basahan niya sa inyong Biblia. Mabasa niyo na, kanta-kantahon ganyan ani. Itong babae nga singer nga, maiki mo kanta na. If my people heal our land ba? Matod pa, di ba? Ay kanta na, heal our land. Pero sige sila, heal our land. Pero di ka balo, usay paagi, unsaon nga atong yuta mahimong maayo o ayuhon sa Dios. Ano yan? If. Ang word nga if, makikisunan, is a conditional term. Matong pa nila. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear you from heaven. Patalinghugan ko kamo gikan sa langit padto pa sa Dios, and will forgive their sin and will heal their land. Matod pa, klaro kay makiksunan. Kung sabi ni saya pa, kunang akong katawhan pagnganlan sa akong ngalan,
magpaubsanon sa ilang kaugalingon, magampo ug magapangita sa unaon ug mutalikod gikan sa ilang dautan nga mga dalan. Kun na sa dautan dalan no, ilang kaugalingong dalan dautan. Talikdan unta nila na. Ako magapatalingog gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang sala ug magaayo sa ilang yuta. Once nga ayuhon sa Dios ang atong yuta, makisunan, walay kalamidad, walay kamatay. Kung namatay man ugaling ta, ang buti pasabot, ni abot na ang takna, makisunan, nga gihatag sa Dios. Kay ang atong kamatayon, ang Dios sa sayon. Kanusa, unsa, asa, unsa paagiha. Pero pwede niyang usbon kung kita iyahang anak. Kung mag-ampo tas Ginoo, Ginoo, tagain lang kong kamatayon nga lugway lang ang kinabuhi. Unas tanan. Pwede lugwayan sa Ginoo. Pahiluna nga kamatayon. Oh, pwede po niya ipahiluna nga nilingon na nga mga baho tama na igsunan. Basta iya kang tao, patalinghugan ka niya. Pero dili ka niya tao, di siya pagpatalinghugan ni mo. Apil na lang ka sa gitawag nga ang Dios nagpaulan sa matarong o sa maayo. Kanang gitawag o generic nga pagtagad sa Ginoo. Pero sa iyang katawhan, doon na siya specific nga pagtagad. Lahi ang pagtagad sa Dios sa iyang katawhan. Kanang giingon niya dali ha. Ano yan? Kano sa unsang paagi man mahimong maayo ang atong mga yuta makigsunan aron balikay ta sa mga kadaot. Musugot mo sa dili mo ni gisulat sa Biblia. If my people una kinahanglan tawgon ka sa iyang ngalan. Ang akong katawhan pagatawgon sa akong ngalan. Pagangalan sa akong ngalan. So ato tagagipon aron masakitan mo. Ang Romano Katoliko ngalan ba na sa Dios? Gisugo ba sa Dios nga masakitan mo sila, diba? Likaya na lang ako, di na lang kumungalan. Lahi na lang. Lahiun na lang ako. Baptist na lang. Anak mo ko ng nindot, mga godbrad, kanabutang nga natong ipon, ang pangutana, kanabang imong gidaladala karon nga ngalan, mo ba na ang gisugo sa Dios nga ipatawag sa iyang katawhan? Ngalan pa sa Dios? Sugod pa lang niya, suko na ang Dios. Nga naman, wala man imo dada ang ngalan niya. Ang ngalan nga iyang gihatag sa silong sa langit na pinagi nini, maluwas kita, wa ninyo dada. Bisan unsa inyong pagabuhaton, buhata ang tanan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay mauna ang ngalan gihatag, dili ngalan sa propeta, dili ngalan sa nasod, dili ngalan sa adlaw. Mauna nga di gyud manghinayang ang Dios sa pagsilot kay di man mo niya katawhan. Wala ko kamo iga kaila, pahawa kamong tanan mamumuhat og kadautan nganong magtawag-tawag man mo kadako Ginoo Ginoo, apan dili mo mubuhat sa mga butang akong gisugo kaninyo. Gani wala ninyo dada akong ngalan. Ang magkakaulaw, tingali na ulaw mo. Maulaw sila, tawagun sila sakop sa iglesia ni Kristo. Pero mas garbo nila, tawagun sila nga, sakop sila sa Roma. Ganahan sila makaigsunan. Ah, may nindot kaminaon, kanangalan sa Roma o ang ngalan ni Kristo? Tubag ka! Right. Nah, di mo katubag. Ha? Mauba na ang ngalan nga makaluwas, kanangalan Roma? Ngalan Sabado? Ngalan sa Baptist nga mao si ang ngalan sa propeta nga si Baptist. Ngalan sa Pentecostal, mao ba na ang ngalan nga gipadala silong sa langit? Matul pang Pablo. Maira gyud nga wa ko kabautismo ninyo, matul ni Pablo. Nganong ingon mo, nganong inyo magdadaw na akong ngalan? Nganong ngalan man ni Sipas? Nganong ngalan man ni Apolos? Kana ba sila mo gilansang sa cross? Busa ayaw mo pagdadala lang ngalan, ayaw mo pagsangpit-sangpit og laing ngalan. Makigsunan mao na ang amo pagwali diri murag kasaba. Pero kung ang Diyos may giatubang ninyo ani karon, labaw pa, nga nung wak maninyo dada, ang ngalan ang ipadala. Ano pa makikita no? Nindot kayo. So, kondisyon sa Diyos, aron nga ma, ayuhon niya ang atong nasun. Kinahanglan tawgon ta sa iyang ngalan. Ang iyang katawhan, paganganlan sa iyang ngalan. Dayon, human, kay giingon mo sa Ginoo, kung di ninyo dada na kong ngalan, tingali na ulaw mo. If any ashamed of God, God will also ashamed of them. Maulaw, ikaulaw usab kamo sa Dios. Kung maulaw mo sa pagdala sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo, labaw na po siyang maulaw. Kaninyo, dito sa tubangan siyang amahan. Matun sa Ginoong Hesus Kristo. Kung kinsa itong magpasidungugan ako at tubangan sa mga tao, pasidunggan ko usab kamo at tubangan sa akong amahan. Muna ang gingon sa itong Ginoong Hesus Kristo. Nganong lain mga ngalan ang inyong ipasidunggan? Nganong lain mga ngalan ang inyong idala? Muna yung pangutana ang makikisunan. Mauna nga, nangutana lang po ko. Bisan pag naang atong Ginoong Hesus Kristo karon, mangutana po siya. Nga nung ka na mga lana yung ginala? Mau ba niya akong yatag? Mau ba niya akong yatag? Mau ba na akong ngalan? Aron nga, kay mauna ang una kong kondisyon, aron mamaayo ang inyong yuta. Dahil sunod, ang ingon sa Dios, kondisyon number to.
kinahanglan magpaubos tas tong kaugalingon. God is higher above all, ang Dios mo ilabaw. Dili ta magpatas-anay mga kaigsoonan sa usag-usa. Kung mudato ka na, garbuso ka na kayo, nakasakay ka sa mga imay sakilan, pero nakita na ito karun, nang lutaw ang daghang mga sakilan, nangaguba ang mga kabalayan, nawala ang mga negosyo. Mga kaigsoonan, labaw na ang kinabuhi. So, tabla. Tabla tanan mga kaigsoonan, no? Sa atubangan sa Dios, walay bubarug mga kaigsoonan. Dinhi pa lang na askalibutan, gituyo sa Dios ang kalamidad aron nga katong mga nahibili magmatngon unta. Gipakita sa Dios bisan pa diyan ang kalamidad mga kaigsoonan, dunay leksyon ana nga makuha nato. Makita nato diha nga mahimong makita nato nga ang tanang tawo dai managsama ra. Everybody, all men created equal. Once kay pamtang na sa Dios ang iyahang kapungot, equal ni tatanan mga kaigsoonan. Madato mapubrik. Mapubrik dato. Magwapa, mapangit. Oo, wala na. Kung magkalapok na atong simod dito sa yuta sa lapok, pitiluyan na to. Dili man layo sa ato ang mga kaigsoonan, kikita naka-experience sa butang sindong. Di man puto basta-basta itong ato. Ha? Langoy-langoy masagkos lapok ato mga kaigsoonan. Pero alipay lang kung hangtod ka ron, giluwas lang yamong tas Ginoo mga kaigsoonan. Usama sa kus naman ang balay atong panahon na. Mauna, pero ipulihan sa Dios. Survivor po diyan. Survivor. So dili na bago sa ako nga nagkabala sa akong simod mga kaigsoonan. Kabalas, oy! Ha? Nagkalapok pag yun. Kalapok pag yun. Kainom-inom sa taglapok ato nga sa inang kalibasta-basta mga kaigsoonan. So, dili na bago para nato. So, akong na-feel karon ang gibati sa mga kaigsoonan na ito, mga taga-takluban o sa upan pa nga na lugar, labi na sa maabot sa Sibya, bisan diya sa Bohol. Na-feel na ito na kay usatan ni anak mga kaigsoonan. O kay na-experience naman ay nato ng kapait anak, nga nung di matamangita sa Dios. Kung magpaubos atong kagalingon, o atong tumanon ng kaubuton sa Dios. Shall humble themselves, muna igingon, dayon, mag-ampo ta, dayon, pangitao na to ang iyang naong, dayon, mutalikod, tagikan sa mga sayop na itong mga binuhatan. Dili kay testify na to ang atong mga sayop. Ganun dili man itong dawaton. No, sayop ko pang mga lagad, sayop ko paagi sa pagsimba. Muna makisunan nga, tumanon gina to ang gusto sa Ginoo. Aron nga, iyahang ihil, ayuhon ang atong nasud. Mauna makisunan. Kaya nga naman, ang sala, usay bayad sa sala, kamatayon. Physically and spiritually, ang bayad sa sala, kamatayon. Muna ang unang ipamtang sa Dios kung makasalata, pwede ta niyang kuhaon, mga kaigsoonan. Aron makita sa uban, nga napungot na isya. Kaya bitong mukastigo tag atong anak, katong usa ka anak magbatngon og samot. Sa diyang mabuna, makita niya, gibunalan ang iyang iksoon, katong mabunali, di ba mabutan po kapil. Kaya nakita niya nga, pait na inimabunalan ta. So, ipakita lang sa Dios ang iyang gugma. Nga dili siya buot nga ang tanang tao matadto sa impyerno. Di po gumingon na katong nangamatay ang impyerno. Naato sa Dios. Di kumungukong matong bradpat. Ha? Nagtuo magani po kung doon na po yung mga kaigsoonan nato dito. Kaya nakahinundong ko na di ay Church of Christ gaya po niya sa Tacloban. Gusto kayo na ko mahibaluan kung kumusta na ito ng kaigsoonan. Kung doon na ba'y usa nga mitaliwan din yung kalibutan na kay bisan pa toon o iatas Ginoo, pwede maghihapon tanyang guwaon. Kaya nga naman, bisan mamatay pa, Brad Pat, Brad Victor, kadaugan maghihapon na. Ang problema lang, kung namatay tang watas Ginoo, sa bisan unsang klasis kamatayon mga kaigsoonan, basta mamatay lang ganyan tao, Ginoo nagbuot anak. Wala yawa ang magbuot anak, mga kaigsoonan. Pero hibalo eh, ang bayad sa kamatayon, ang bayad sa sala, kamatayon. Sumala pa sa Roma 3.23. Basaha ganyan, Brother Mon, sa James 1.15. Basaha. Nagaingon. Og ang pagpangibog sa makapanamkon na magapahimugsog sala o ang sala ay nagkagulang na mga anak o kamatayon. Na tanawa mga kaigsoonan. So, basta puno na ganita sa sala, ang kalibutan puno na sa sala, murisulta nagkamatayon. Mauna mga kaigsoonan, doon ay pamatyon sa Dios, mainusinti man o dili inusinti. Kaya yung sila, oh grabe po ng Diyos ato. Wala na siya paglantaw sa mga bata. Wala may problema ang Diyos kung ang bata mamatay. Gano'n man. Ang gingharian sa langit, ilas mga kamayang bata. Musamot inuod ganindot mga kaigsoonan nga mga bata atuwa na sa kamot sa Diyos. Gano'n man, katong mga bata ah. Dili na to sila, mahimong, di na to sila madako. O dili na sila maimpirno.
Siguradong luwas ang mga gagmayang kabataan makisunan. So di kayo manghinayang ang Diyos nga bisan gamay pakuha o niya. Ayaw yung nangyawa mo yung nagpatay atong mga bata. Kaya sila kung Diyos pa, anong asta ang mga bata na matay? Why problema sa Diyos na makisunan ang mga bata yung kuhaon? Kaya aron dili na managko? O dili na sila masinilutan? Kaya sa diyang gudako na, basig dili mo tuman sa sugo sa Ginoo. Mahimo inong mga dautan. So, katong mga bata, atuwa na sa kamot sa Diyos. Sakit lang para sa ato. Pero actually, ang kamatayon makisunan, mao ka na ang pakigminyuay na ato sa walay katapusan. Gikasaltas walay katapusan sa diyang mamatay ta. Kanang kamatayon, pultahan lang na siya sa walay katapusan. Sa kinabuhing dayon. O sa kinabuhing dayon. Pero ang problema, asa ni mo gastuhon imong kinabuhing dayon? Adto ba sa impirno? O adto ba sa langit? Ang Diyos ray na ibalo niya na. Bakit sunan? Ang Diyos ray na ibalo niya na. So, katong mga nangamatay, pasubo lang sa mga naulila, pero ato silang itugyan ng atos Ginoo. Di nato pasanginlan ang yawa, makisunan. Bugbug na ang yawa, makisunan. Kandidato na sa impirno, dungagan pag inatong sala, makisunan. Ah, grabe ng pagkamakasala. Lipay na mga yawa, anak, pasanginlan siya, bradpat. Kaya makaingon siya, gabhanan, ginay ko. Kaya ako'y nagpatay sa mga tao. So sa imong pagsulti, anak, nalipay ang yawa. Kaya ang katungod sa Dios nga paghunos sa kinabuhi, imong gihatag sa yawa, makisunan. Ha? Mauna, so, dili ang yawa mo ay nagpatay o mikuha sa kinabuhi. Ang naghatag sa kinabuhi mo ay may katungod sa pagbawi. Okay, ania natas mga pangutana. Matun pa din eh. Mayong hapon. Brad, palihog basa Mateo 5:17-19. Palihog explain ko kay Maminaw ko. Nindot ang tag-ana ra. Pero niingon na yun. Kung unsao ni mo pagtuis. So tuis na imo ang gusto manunggan, dili ang sakto. Di mag kumao mo tuis. Iksuon. Nga nung imo mo kong tuluan, nga tubagon takag tuis. Di ka gusto maminaw sakto, tanawar ang pinangutanan na ni mo. Murag pangutana sa abot lang, unsang klasihas, klasis tao. Abi na kong tarong, Brad. Maing hapon, Brad. Palihog kong basa sa Mateo 5:17-19. Kay maminaw ko, period nung tatone, kung unsao ni mo pagtuis. Buto ay masabot, pakisunan, di ka maminaw o saktong tubag, kay gusto ni mo tuis ang imong manunggan. Ha? Kani, tuis mo na ko. Para dagdag po siya ang tinuis, Brad. Tagtuluan na tuis, ha? Kay tuis naman sila daan. Gusto mo niya tuis, tuluan ako siya tuis. Ani, ha? Mateo 5, kamang kong tuis, oy. Kamang kong tuis. O kani nga kong tuis, mauna imong tubag. Okay. Mateo 5, ayaw ka mo paghuna-huna nga ako, nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianhi, dili is pagbungkag, kundili sa pagpatuma ni ini. Muna ito is. Kasabot ka, Ikson? Sa pagpatuma ni ini. Nakasabot ka kung sa ito is. Tutudluan na kang dili ito is. Ani ha? Ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman ni ini. Dili pagpatuman aron mo tuman ka. Nagingon bas pagpatuman? O kung nagkatuman nga ita karon. Wa na. Pildi lang imo tuis kay nituman man ka. Technical knockout na. Knockout na. Nituman man siya paragpat. Kung nagingon pa ni Iksoon nga si Kristo mianhi sa pagpatuman, tuman ta tanan. Tuman ta. Pero nag-ingon ba? Pagpatuman? Dayon. Yan pag yun. Dili ito is. Ang kinibang pagtuman nire, obedience. Kada bang si Kristo nag-obey sa kasuguan? Balik tas dictionary. Sa English, anak, kanang pagtuman, fulfillment. Fulfill. Wa man kay dictionary siguro. So, muna kay, ang imong pinangutanan, dili nang itag kamatunan. So, ginana ta kapagtubag. Kung tarong pa ka ng utana, tarong mo na kong tubag. Pero, naa ba kay diksyonary Ikson? Tingali wa kay diksyonary. Kung naa, tingali di ka kabalo mo kamit. Basaha diya sa imong diksyonary ang kahulugan sa pulong fulfillment. Na kay diksyonary diya, Bradmon? O, basa, fulfill. Usa'y kahulugan sa fulfill? Wala mong gaga, pero giunsa. To bring to an end. Gi-end, gitapos. Fulfill gani, gitapos. Wala mong kaga, pero gitapos. Sumala sa dikahulugan sa word nga fulfill.
dili man na obedient si Sigsoon. Aron patumanon ni mo si Kristo pulo kasugo. Aron ingon mo, "Hoy Kristo, ayaw pagpataya. Hoy Kristo, ayaw pag kuana, kanang pag luhod og larawan ha." Imong sugoon si Kristo ana Sigsoon, ang Dios imong sugoon. Patumanon ni mo pulo kasugo ang Dios. Basag bersikulo nga si Kristo gisugo nga dili magluhod og larawan. Basahan ta ka. 1 Timoteo, basa ba rin mo, kung para kang Kristo ba ng pulo kasugo, basa. 1 Timoteo, 1 City. Nga buot, mahimo mga magtutudlo sa kasuguan, bisan wala sila makasabot sa mga pulo nga ilang ginalitop o sa mga buta nga ilang ginapakamatuod. Kita nasayod nga kasuguan maayo, kung ang tao magagamit nini subay sa balaod. O sa balaura. O makasabot nga ang kasuguan wala wala himua alang sa mga taong matarong. Oh, diha na to nakita nga ang kasuguan dili para sa taong matarong. Kun para nimo si Kristo, dili tarong hala sugo ang pulo kasugo. Kun para nimo ikaw dili ka tarong, ha? Angayan na nimo. Mao na pa kasugo. Angayan anak kanang mga dili tarong pero kun tarong ka gani, dili wa ka magkinahanglan pulo kasugo. Wa ka magkinahanglan kasuguan igsuon nga kasuguan ni Moises. Katong gikulit sa papan nga bato, tanawa. Nya, tuis na. Ha? Nga may bersikulo man, si Kristo ilang patumanon? Ilang suguon o pulo kasugo? Gawas pa, mutuman kung sila kay nagtuman si Kristo. Nag-ingo ba si Kristo sa pagpatuman? Wala. Kunya, fulfillment. Kanang fulfill to end. Tapuson. Hunungon. Mauna igsoon. Ha? Pangitang ebidensya. Tagay kong ebidensya, igsoon. Aron nga mutuo ko niya pa no na asa dapit mabasa asa Biblia nga si Satanas gigapos na karon nga panahon. Uy, wala na yung magapos si Satanas nimo. Kana na yung pag-ingon ni Kristo, ang gapos siya usab hikta nimo kanina. Ang pagapos kana mga wad anas gahumba gidaog na mo na itapos. Gidaog na ni Kristo ang may gahum sa kamatayon nga mo si Satanas, wa ba na yung mapildi. Kung pildi na si Satanas, igsoon, sumala sa Ibrahano na mabasa, na daog na ni Kristo, gapos na, igsoon. Ningon ko si Kristo, ang tanang gagawin, ani anak-anak ko, na napanay nabilin kay Satanas. Oh, buti pasabot ko, wala magapos si Satanas, gusto niya nga si Satanas mo ay nagpatay sa atong mga tao. Kay gamhanan, mo ay magbuot sa kinaiyahan, mo ay magbuot sa bagyo, magbuot sa ulan. Basa ko ng bersikulo, si Satanas mo ay nagbuot, anak. Kay gabahanan si Satanas. Ang kahulugan anang nagapos na, wa na, pildi na. Muna ang pagpasabot, wa ba na yung mapildi? Napildi man siya ni Kristo sa niyang gidaog siya ni Kristo sa iyang kamatayon, Iksoon. Nailalom na siyang tiil sa iyang kamanduan. Nailalom na si Satanas sa kamanduan sa itong Ginoong Kristo. Nagpaabot na lang siya sa hukom karon, Iksoon. Ayong litra kung litraha nga, imong dadag kanina si Satanas. O talikala, aron ka puso yun. Kalagpusas. Ang buti pa sa buta na, wa na siya'y authority karon. Wa na siya'y kagahom. Kay nga no, ang tanang kagahom na ana sa atong Ginoong Kristo, mao na ang pagkagapo sa yawa. Di na siya makagahom, labi na sa mga katauhan sa Dios. Okay. Another question. Matod pa diri? Okay, mayong buntag. Si Kristo nagtudlo sa mga sugo nga nasulod sa napulo kasugo sumala sa Mateo 19 asa dili day pulo kasugo si Kristo yan ang iklaro na nagtudlo og mga sugo nga nasulod kuno sa napulo kasugo igsoon ayo ko ingnan nga si Kristo nangupya dito sa pulo ang pulo kasugo mo nangupya sa kang Kristo nganong dunay pulo kasugo ngano man nagsukad man sa kang Kristo nga sugo. Dili kay ang sugo ni Kristo nagsukad sa pulo. Ayaw balit ara mga isunan. Ha? Ayaw balit ara. Miining duha ka sugo nagsukad ang tanan nga mga kasuguan ug mga propeta matus tong Ginoo. So diha sa sugo ni Kristo nga duha. Unas tanan ni gugma ang Dios. Ug gugmay mo si katao. Diha nagsukad ang kasuguan ug mga propeta mga isunan. So mao na. Niya ingon niya, nagtudlo og sugo, nasulod sa napulo kasugo, Mateo 19, 17-19,
dungaga niya ni kay ato naman yung nabasa ng 19-19 brother mo nga wala dili gini pulo dili na pulo duna lay kang ginanggit kay nagkopya man ang pulo kasugo sa sugo sa tong Ginoong Kristo. Kanang bag-ong tugon mao na ang sugo sa tong Ginoong Kristo. Kun duna kay makita nga ayaw pagpatay sa daan diha na nagsukad sa sugo sa atong Ginoong Kristo sa bag-ong tugon. Ha? Makitunan. Gipanglantaw lang na sa mga propeta kani adto. Naglantaw sila na. Kay mao na ang kumpleto dili kanang daan. Makitunan. Muna original kay andino lang sa umaabot ng daang tugon. Ang daang tugon. Muna nga, sa dihang niya na ang bago, mawala na, nahanap na ang daang pakiksaan. Muna ang pasabot. Roma 3:9, brother mo, so, yung versikula at tagaan sa pagtagaan. 3:9? Oo. Nagaingon. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o ang bisan unsa pa nga sugo, kini nalangkob niining mga pulunga nga nagaingon. Higugma imong silingan, ingon sa imong kaugalingon. Tibuok na ang Kristo, niya ibalik ni mong sinsilyo. O, muna makiksunan. 3C? 9B. 9B. O, muna makiksunan. So, nalangkob lang na diha sa sugo sa itong Ginoong Kristo. So diha nagsukad, diha na siya nagkuha, nagkopya. Dili kay katong pulo mo itong ikopyahan. So katong pulo, makikisunan, diha na kumplito. Nahatagag kahulugan diha sa sugo sa itong Ginoong Kristo. Ayaw pag balik sa pulo, kay dili man tumuong kahulugan, diha kas kahulugan. For example, katong ayaw pagpatay, unsay kahulugan ato, ayaw pagdumot. Katong ayaw pakigilawas, unsay kahulugan na ayaw kaibog. Ayaw pagtanaw babae o ba ng kaibog. Dayon, kanang batayan ng pupulay, dili na mo'y kahulugan. Ang kahulugan na ng batayan ng pupulay, si Kristo ang atong kapulayan karon. Si Kristo ang agalon. So, si dili na adlaw atong batayan, kay dili mo kita'y gihatagan sa adlaw, kundili ang agalon sa adlaw ba atong batayan. Ang adlaw ipupulay, ang gihatagag pahulay, ang lawas, samtang ang kang Kristong pahulay, kalag ang ipapahulay. Ang atong sudlon nga pahulay, katong dayon nga kapahulayan, dili kining temporaryong kapahulayan, kanang adlaw ipapahulay, nga Sabado, temporaryo man ang kapahulayan, samtang ang atong sudlon nito sa langit, katong dayong kapahulayan, nga di na mag-ihap og pito ka adlaw. Walay katapusan. Walay katapusan. So ang kapahulayan sa langit, mao to ang sudlonon nga kapahulayan. Panlibasugin ninyo ang pagsulod sa maong kapahulayan nga gitagana sa Dios. Sumala sa Ibrahanon, dili kay kanang adlaw lang gihapon makigsunan. O nga uban pa, pagtahon sa ginikanan sa daang tugon, ang kahulugan na dili lamang ginikanan na tahoron, hasta ang agalon, hasta ang imong magtinahuray na ang amahanog ang mga anak. Muna makigsunan. Sa pulo kasugo, ang ginikanan naman mo'y nagsigi o pagkatahon. Pero samtang sa Kristo, bisan ang ginikanan, dapat mutahon sa iyang anak. Ningon ko, ayaw, pasok, ang inyong mga anak. Kana po mga agalon, tahuron niya po na to. Ang gobyerno, tahuron niya po na to. Dili kay ginikanan ng tahuron ng isunan. So, kumplito ang sabak ong tugon ng isunan. Dili kay sa daan, ta? Mga nang gibong ka ang nauna, harong tukuron na ikaduha. Napag yun. Yung gibong ka na to siya. O, dali lang na sa uban. Kaya itong sulayan eh. Okay. Matun ni mo, kami nga magbaw og pagsabot. Butol, kahit pasabton. Ikaw lagi, di magkakasabot. Nga kami nagtudlo sama sa gitudlo ni Kristo. Nga nagingon, dili ka mangawat. Dili ka magpatay. Dili ka manapaw. Dili ka magsaksig bakat. Tumahod ka sa imong amahan o ginahan. Sumala sa, tumahod ka sa imong amahan o ginahan. So dili pulo kasugo inyong gisunod, mga kaisunod, ang sugo ni Kristo. Kaya dili man pulo kasugo lagi ng Matthew 19:17. Doon na lang part sa napulo. Kung part na ganito, di napulo. Kinungagan man ni Kristo to. Kinungagan man ni Kristo ng ibaligya imong kabtangan kung sumunod ka kanako. O, dayon, usap to yung ginugang niya, brother mo? Morto. O. Atong higugmaa ang imong silingan sama sa imong kugalingon. O, kinungagan man na siya. So, diha sa sugo ni Kristo, dunay ginungag, dunay kitang-tang. O na, sugo na ni Kristo, dili na sugo sa napulo kasugo yung soon, no?
Kaya nga nung pasanginlan mo ko na ito nga si, kung, si Kristo mong sugo nga, ayaw pangawat, pulo na! Sugo na ni Kristo! Ang katundaang tugo, nagkumpiyalan na sa bago. O, masabot, anino? Anino sa bagong tugon? So ang original, ang bago, hili ang daan. Iksoon. Mauna. Okay, tama. Okay, tanapagin na ito ni. Gituga sa Ginoo ang baboy with purpose, dili ipakaon. Dili di ay pagsabot nimo sa mahugaw. Mahugaw buot ipasabot, bisag unsaon paghugas, di na jud mahinlo. Mahugaw ang gisulat sa Biblia, dili nahugawan. Kay kung nahugawan, ang gisulat pwede ra hugasan. Pakisunan, so iyang muna-muna ito. Nga duna di ay dili mahugasan ng Diyos. Ha? Duna ay dili mahugasan ng Diyos, grabe. Ah, makikisunan, ikaw di ka makahinlo, pero ang Diyos pwede niyang hinloon ang tanang butang. Pag-ingon niya dito sa Marcos City, 19, brother mo, no? Nga iyang gihugasan ang tanang karni. Muna ako pangutan na, kung ang baboy, dili karni, dili siya category of animal, makikisunan, kaya dili po siya creature, nga created of God, so di siya ma-appear sa gihugasan. Ang tao, hugaw mo po. Ang mga hintil kaniyan to, hugaw mata. Wag, mga iro mata. Baboy masanta kaniyan to. Ang pananaw sa Diyos sa mga dili niya katawhan, iro o baboy. Niya, hugaw man ang iro, hugaw man baboy. Nga nung nahinluan man lang kita. Kung maunang prinsipyo ha, imong ipasabot, iksoon, nga kita hugaw, di na mahugasan, hantun, ganun, hugaw lang niya punta. Kita sa pananaw sa Diyos, mga baboy o mga iro. Kaya gingon mas balang kasulatan nga ang mutya ayaw ihatag sa mga iro o ang bulawan ihatag nga to sa mga baboy. Ang muti pasabot ana sa Diyos, ang pulong sa Diyos ayaw ihatag sa mga iro katong mga taong makasasala. Mga hintil. Iro tao baboy mga kaisunan. Kung maunang di mahugasan ng baboy nga tinuod, hasta punta nga baboy nga tao, di punta mahugasan di ay. Nga nahugasan man lang kita. Duna ba'y dili kayang hugasan sa dugo sa Tunginoong Jesucristo? Limitado di ay ang paghinlo sa dugo sa Tunginoong Jesucristo. Ang inyo, makalusot lang yun ba? Maraming sunan. Kung di mo ganahan mo kaon sa karning baboy, di ba mapugson? Bahala mo din di mo kaon. Ayaw lang dit eh ang ganahan. Kaya nga no, pagtulunan mo na siyawa, masadidaan mo kaon ang ganahan mo kaon. Uta sila yung baboy, brad, eh, bahatag lang sa ito ha? Oo, ano na lang. Nagwantahon na lang na ito. Brad, naminaw mi karon. Sa inyong programa sa Rix RJ, bahin sa pulong sa Ginoo, kusog din sa Orkita. Oh, may pagkuminaw. Sina Sister Flor Brientos niya, may pagkuminaw. Sister Nining Matisano, may pagkuminaw. Sab, ninyong tanan makiksunan. Pero wala mag itay oras. Manamilit na lang tayo nila makiksunan. So, Diyos, magkauban mo panalangin kita to. Hangtod kitang tanan makiksunan, makakaton ta. Tuon lang kitang mayong makiksunan. Ay lang mo, kasakit God. Sama sa inyong pangutanan na mo, di lang po may pulan. Balag sige balik-balik usahay mga igsunan nga daw sa wagin mo kasabot pero sige lang kay sa kaduga ngayang tulo sa tubig sa bato basi buhumok na diyan basi diyan itugot na sa Diyos nga kamo o kitang tanan may sangkos pag ilas kamaturan mo na mga igsunan kay kung dili itugot sa Diyos di kita ka dool kaniya mo na mga igsunan. So, salamat sa itong station manager LS Lito sa Quilabon o sa tagiyan ng istasyon Ramon R. Jacinto, ang engineer Pete Pinson sa technical department kini si Brad Edgar sa Budal, Brad Pat Peregrino, Brad Victor Lingua, Harmony, mga magwawali sa Church of Christ kung Iglesia ni Cristo nga nagatuo sa pagka-Diyos sa atong Ginoong Jesucristo. Ang Diyos mag-auban, mag-apanalangin ka na itong tanan. Now our Lord Jesus Christ Himself and God our Father who loved us and gave us eternal comfort and good hope through grace, comfort your hearts and establish them in every good work and word. Now the Lord of peace Himself give you peace at all times in all ways. The Lord be with you all. God be with you till we meet again. By His counsel's guide uphold you. With His sheep securely fold you. God be with you.
might as threatening way before you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet.